Mokabat sa 799 ka mga partisipante o 22 ka grupo ang nisalmot sa Dragon Boat competition nga gipahigayon sa may Santa Ana Wharf ning siyudad sa Davao. Ang mga participating Dragon Boat racing teams nagikan pa sa mga malagyong lugar sama sa kauluhang Manila City, Iligan, Boracay, Surigao, Cagayan de Oro, Quezon Province o guban pang kanait nga mga dapit. Sumala ni Clarice Jane Kalulot, Dragon Boat Event Organizer. Ang tumong sa Dragon Boat Festival mao ang pagpromotar sa panaghiusa sa usa ka grupo o panag-uban sa ubang partisipante gikan sa laing lugar o pagpromote sa siyudad sa Davao. So the purpose ng aming event po is to promote the teamwork and camaraderie among the paddlers and to promote Davao City talaga. Dragon Boat is the best event for sports tourism, and we also want to promote awareness then for the conservation of our waters here in Davao. Gipaambit usab ni Kalulot ang mga detalye sa maong boat racing competition. So the prizes, we have cash prizes to be given to the first top 3 winners for each category. Champion is 50,000 pesos, first runner-up is 30,000, and then the second is 20,000. While that's for the standard boat, and for the small boat category, champion receives 20,000 pesos, then 10,000 pesos for the second, and for the third will receive the 5,000 pesos. Each team will receive a token from the city for participating po. Mintras nagpadayag usab og reaksyon ang usa ka partisipante nga si Junari Rose Rosario gikan pa sa Polillo Quezon Region 4 nga miyembro sa Polillo Dragon Boat Team. Alang kaniya, mahinungdanon ang maong aktibidad nga iyang gisalmutan aron mailhan ang ilang lugar. Kahit po malayo kami, handa kaming pumunta sa malayo para lang po makapag-race, para po ma-present ang lugar namin. Samtang si Lane Aguinaldo, ang tubong Davao nga membro sa Dragon Warrior Contingent, nagkanayon nga taas usab ang ilang mga pangandoy sa ilang grupo nga makaapil pa sila sa international races sa umaabot nga panahon. Look forward kami tanan mga tumi og international race. Mo na among gina-aim to get that travel as a team, dili as an individual. One of the main reason is to maging fit mi kami tanan, and ang camaraderie within the team na mag-retain sa amua. Subay sa gipagawas nga datos gikan sa Kadayawan Dragon Boat Festival Committee, nasayran nga sa 200 meters sa Women's Small Boat Final, ang kampiyon mao ang Sagwan Team. Sa Mixed Small Boat, ang kampiyon mao ang Polillo Dragon Boat Team. O sa Open Small Boat, ang kampiyon mao ang Bakunawa Team. Sa Mixed Standard Boat, ang kampiyon mao ang Polillo Dragon Boat Team. Sa Open Standard Boat, ang kampiyon mao ang grupong Bakunawa. Samtang sa 300 meters Women's Small Boat Final, ang kampiyon mao ang Cudjao Tiger Dragons. Sa Mixed Small Boat, ang kampiyon mao ang Sagwan. Sa Mixed Standard Boat, ang kampiyon mao ang Philippine Titans. Sa Open Standard Boat, ang kampiyon mao ang Bugsay Maradjao. O sa Open Small Boat, ang winning team mao ang Bakunawa Racing Contingent. Alang sa Kadayawan 2019 special coverage, Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN.